ato ang dinamak. Ay, sinamak na ay. Another day, another craving. So, hi guys! Nihunong mi karon diri sa highway kinakakita ko og gulayan. And for today's craving is gulay-gulay sa ta. Murag kurik inyong auntie makapili-pili sa mga kuan, okra. So for the okra tayo ngayon. Gamay ra na akong paliton guys, kanang enough lang sa amo at tulo ra man mi mukaon. Ug human mamili dayon ta og lamion nga talong. Hoy, dili mag green minded ha. Akong gipasabot nga lamion kay kanang presko pa siya ba. Sama ka fresh sa nagpalit. Charot. So pag human sa talong is mamili na pud tag panlamas sa ato ang sauce. Bitaw mamili ta og gwapa nga kamatis kay pampakinis ng kutis. Mo lang na siya akong sikreto guys. Kilawon ra na akong kamatis. Purely natural ra na akong kutis, walang halong chemical. And mamili na po tag Bombay kay ato ang ilamas sa ato ang sauce. Charot. Ang atong sauce nga ginamos. Baligjis lang iya. Tapos dili pwede nga dili ta magpa-cute sa camera. So pinasipyat gamay. Tapos nakakita man ko sa akong paborito nga pipino, bisan og wala ni siya labot sa akong lutoon karon is ako agyapon na siyang paliton. Ganahan kay kung magkilo aning pipino kanang murag sa mga Korean drama gani nga ilaha lang bitbiton. Tapos paak-paakon. By the way, ang akong nabayaran guys is 99 pesos lang na siya guys. Suklian pa jud kong kuya og piso. Hi guys! Napamiuna ko ita, charot. So, hi guys! Karon is ting pamahaw na and nag-crave ko aning talong. Charot. Nag-crave kong talong ato ning lapuhan. Maglapwa tag talong, maglapwa tag okra, ayan. Tapos atong salaron ang talong, tapos atong isawsaw ang okra sa ginamos. Muna akong gi-crave karon ay nami kaayo i-kuan. Salad-salad og talong. Sa ato ning lapuhan guys, kay pampamahaw na to. Let's go. Sanananan. Sa mukha na kanta hawi maka-LSS. Sige daw, kisa na nagsanananan diha. Kaya man tay budget atong mga pang makeup sa Asuka trend. So dili na to na siya magbuhat guys. Itong mga ano pag maglapo na lang tag talong. Tapos dili po malimtan nato niya to ang kamatis, pangpakinis ng kutis. Charot. Itong kamatis guys. Natay Bombay. So kay tulo ra man mi diri ang mga on, gamay lang ato ang lutoon. Sanananan. Nakarelate dira. Sa mukha nagkataho eh. Tag-una na atong buhaton kay muna yung musud sa itong una. Kana nga trend. Asuka daw. Sanananan. Masagita ka balo sa lyrics, bahala. Charan! So habang napabukang tag guys, ato na ning giwa ko ng ato ang kamatis na pampakinis ng kutis. Charot. So to. Wow, luto na. Sige na. Ano still lang gagawin? Dating Bombay. Tara guys, kalami sa itong pamahaw. Daghan na pa itong makaon ani. Sira na pa itong diet. So, ito na mix guys. Itong talong. Ay, joke. Nita niya eh. Tagtaog naman tanan eh. Hindi pa man tayo. Nauna na siya guys. Tiniduron kay init pa kaayo. Amin dato kamuton. Kay mahimay og talong. Pero init pa man. Gusto ko pilitin na yun day. Sanananan. Ulo ko manay lamas. Tadaan! Mana? Oh, sa dulo na to ani. Hindi na nato na pinuhon. Oy, ana na siya. Oy. Don't worry guys, nanghilaw na ko gahapon. Pansin. Tapos, itong kamatis. Pangpakinis ng kutis. Oh. Tapos, ato ang most exciting part, itong ginamos. Diba? Gamay naman ang cheese. Tapos, ang ato ang dinamak. Ay, sinamak na ay. Sinamak. Ato ang the best na sinamak. Yummy. Suka tuba man daw ni. Sukang tuba.
with sili na madami. Pero kulangan ako sa kahalang ani, so magbutang ta og madaming sili. Daghang kay sili guys, lima ka buok siya ro. Tulo ka buok limon siya ro. Kahumot sa ginamos. Kaon! Salad talong, alahan na mita. Kaon! Ali, babe! Kaon, babe!